Maayong gabi, San Carlos. Kini ang Vamos News. Sa makausapa, aniya kami maghatod kaninyo sa mga nagunang balita na may kalabutan sa programa ning Kagamhanan. Ako si Kimberly Magoncia. Ug kini usab si Janela Sikong ug karon sa detalye sa mga balita. Ang San Carlos City nalakip sa 31 ka local government units kun LGU sa Negros Occidental nga gipasidunggan ato sa second awarding ceremony sa Abansi Negrense Good Environmental Governance Award kun Angega ug Negros Occidental Governance Conservation Achievement Award kun NOGCA alang sa local conservation area ug best mangrove categories niadtong Nobyembre 24 dito sa Negros Residences, Bacolod City. Si Engineer Arthur Batomalake, Integrated Waste Management Pollution Control Division Head, Marieta Lumokso, IEC Team Leader, Seferino Offshore Jr., Admin Aid 3, ug Oscar Molas, Admin Aid 2, ug Coastal Ecosystem and Development Program in charge sa Coastal Resources Management Division sa City Environment Management Office CONSEMO, ang ningdawat sa Angega Sustainability 2 Award, first place sa NGOCAA alang sa Local Conservation Area category, ug finalist alang sa Best Mangrove category nga mga plake ug mga ganting salapi nga may kabat sa 65,000 pesos. Gila usab ang dakbayan isip 2022 Best Localized Environmental Thematic Event Celebration, SEMO, alang sa pagsalig ug pasundayag sa pagpanguna sa pagpatuman sa lain-laing mga programa sa kalikupan ug thematic events alang sa padayon nga edukasyon sa kampanya sa conservation, protection and rehabilitation kun CPR ug ecosystem-based approach sa environmental management. Samtang napulo ka LGU sa probinsya, lakip na ang San Carlos City ang nakadawat og gunom ka mobile phones gikan sa Globe ug USAID nga gamiton alang sa epektibong pagpanalipod sa kalasangan. Giangko ni Engineer Batomalake nga kinahanglan pa nga pauswagon ang Regulatory Division ug modugang og mga kawanikon enforcers aron mapalambo pa ang pagpanalipod sa mineral resources ug sa pagsunod sa rekomendasyon atol sa ebalwasyon. Si Provincial Administrator Attorney Rayfrando Diaz II may dayeg sa mga kampyon nga bisan pa sa pandemya ug mga limitasyon sa paglihok nakahimo sa pagpatuman sa mga proyekto sa kinaiyahan nga magtugod sa pagtukod ug maayong kaugmaon alang sa sunod nga henerasyon. Matod usab ni Diaz nga ang maong pagpasindungog mao iti mailhan nga adunay gihimo ug adunay hilom nga mihimo sa ilang trabahoon sa ilang tagsa-tagsa ka mga dapit. Climate change are considered man-made. We did this to ourselves. It's because of the practices that we are so used to. Garbage, pollution, floods, and other natural disasters, we have contributed to it. Now it's our time to contribute to the lessening of these dangers that we brought upon ourselves. Dugang pa si Sangguniang Panlalawigan Member Andrew Montelibano, Committee on the Environment in Charge sa ngalan ni Gobernador Eugenio Jose Lacson, mingon nga ang panginahanglan sa recovery sa ecosystem nga naguba ug ang pagkonserbar sa mga tibuok nga dili pa malalis sa labaw pa o dako nga mga buluhaton. Ang mga tawo kinahanglan usab nga makaamgo nga ang estilo sa kinabuhi ug adlaw-adlaw nga mga pagpili adunay dakong epekto sa planeta. Gihimugatan ni Montelibano nga adunay panginahanglan sa pagtukod sa usa ka kultura sa kinabuhi nga tinud-anay nga maid-id ug delikado sa pagpreserbar sa Pinoy-anan tungod sa pagkadinalian nga sitwasyon sa mga mahinungdanong importansya sa mga paningkamot sa pagpadayon ug pagpalambo sa mga kalihukan alang sa kinaiyahan. I delivered the annual State of the Children's Report, and there I renewed our generation's commitment to the Negrense children to empower and usher them to the future. Conscious of the fact that no challenge poses a greater threat to our children and our planet than the destruction of the environment. The question we ought to seriously ponder now is, what kind of future awaits humanity, particularly our children? Ang mga miyembro sa Site Coordinating Team kon SCT San Carlos City o mga representante sa Office of the Presidential Advisor on Peace Process, Reconciliation and Unity kon OPAPRU nag-update sa status ng mga proyekto nga gipondohan sa nasyonal nga kagamhanan alang sa mga miyembro sa kapatiran.
Ang maong update gihimo atol sa regular meeting sa grupo ni adtong Nobyembre 25 dito sa Carmel's Inn and Restaurant. Diin lakip sa gituki nga mga proyekto mao ang water system, multipurpose dry pavement ug covered court nga nahimutang sulod sa Peace Development Center kon PDC sa Barangay Bagunbon. Sa Office of the Presidential Advisor on Peace Process Reconciliation and Unity o kon OPAPRU Peace Project Officer 3 Jason Encinares, nipaambit nga naaprubahan na ang budget alang sa karsada o posible nga sa sunod tuig ipatuman kini diin ang mga dalan nga dili magian maoy unahon. Sa wala pa ang meeting, ang mga miyembro sa Site Coordinating Team NIHIMO og geotagging alang sa gisugyot nga temporaryong kapuy-an sa mga miyembro sa kapatiran nga nailang mga mass supporters. GISUSI sa Department of Social Welfare and Development kung DSWD Field Office 6, ang San Carlos City Social Welfare and Development Office kung CSWDO, yatong Nobyembre 17 ng TUIGA. Si John Pierre Montmontila, Planning Officer 2 sa DSWD Field Office 6, nagkanayon nga assessment nagtutok sa kapasidad sa San Carlos City sa pagpatuman sa social welfare services alang sa emerging clientele group nga mausab ang magdeterminar kung unsa kaandam ang syudad alang sa hingpit nga pagpatuman sa Devolution Transition Plan. Dugang niya nga pinaagi sa assessment mahibal-an ang mga gap, ihatag ang mga rekomendasyon og technical assistance aron masara ang mga gap sulod sa CSWDO ug uban pang mga buhatan nga nalambigit sa pagpatuman sa basic services tungod kay kini dili lang usa ka responsibilidad sa CSWDO. Si Christine Mangalos, Administrative Officer 4 sa DSWD Field Office 6, ningon nga ang syudad gi-assist niya atong 2019 nga miresulta sa Level 2 performance. Siya mingon nga ang mas taas nga performance level, mas taas ang readiness percentage ug mas maayo nga paghatag sa mga serbisyo. Gitambagan ni San Carlos City Mayor Renato Y. Gustilo ang mga representante sa DSWD Field Office 6 nga buhaton ang kinahanglang buhaton ug andam ang LGU nga motuman sa mga rekomendasyon nga gihatag. Gidawat sa CSWDO Officer in Charge nga si Edina Dagondon ang nasangpit nga evaluation aron ilang matino kung unsa ang mga kasamtangang programa ang angay palambuon. Giubanan ni Dagondon og CSWDO staff sila si Montilla, Mangalos ug Administrative Officer 2, Maria Eloisa Garcia, atol sa ilang court sa visit kang Mayor Gustilo. Ang mga empleyado sa City Disaster Risk Reduction and Management Office kon CDRRMO ug San Carlos City Hospital gipailawom sa tulo ka adlaw nga ambulance operation and management training sa Philippine Red Cross ni atong Nobyembre 21 dito sa San Carlos City Multipurpose Hall sa Park Marina. Dili mo mino sa 32 ka mga empleyado ang nisalmot sa moong pagbansay-bansay diin duha ni ini ang driver sa ambulansya sa City Hospital. Sila si Mark Anthony F. Baas, Emergency Medical Services Instructor sa Philippine Red Cross Cebu Regional EMS Training Center, ug Orly C. Moralista, Chapter Service Representative sa Philippine Red Cross Negros Occidental Bacolod City Chapter, mao ang mga resource speakers sa maong tulo ka adlaw nga pagbansay-bansay. Lakip sa mga gihisgutan sa unang adlaw ni ini naglakip sa Introduction to Emergency Medical Services, the well-being of the first responders, legal and ethical issues, ambulance operations, ambulance equipment, patient care support, patient assessment, medical emergencies, trauma emergencies, medical trauma assessment, bleeding control and splinting, basic life support CPR with AED, oxygen delivery preparation, oxygen delivery, spine board, helmet removal technique, stretcher cot operation, ug stair chair foldable stretcher. Si Ruel Rentoco, Local DRRM Officer 1 ug Operation Head CDRRMO ni auhag sa mga partisipante sa pagpaminaw pag-ayo sa mga resource speakers aron mapalambo ang kahibalo sa pagluwas sa kinabuhi. Laing batch ang mga empleyado ang gipailawom usab sa maong training nga gipasiugdahan sa CDRRMO ug Philippine Red Cross ni atong Nobyembre 24 hangtod 26 ning tuiga. Gipanguluhan sa San Carlos City Public Employment Service Office kon PESO ang job fair pre-registration og single entry approach kon SENA netong Nobyembre 23 dito sa Park Marina Multipurpose Building, Barangay 3.
Dili mo minus 53 ka peso managers gikan sa nagalaing-laing lugar sa probinsya sa Negros Occidental ang nipailawom sa orientation sa pre-registration og SENA nga gipasiugdahan sa mga representante sa Department of Labor and Employment kon DOLE ug peso managers of Negros Occidental kon peso mano. Ang SENA usak programa sa DOLE nga gitumong sa paghatag og paspas, walay gitapigan, barato ug accessible nga mamaagi sa paghusay sa tanang isyu o panagbangi sa pamuo aron mapuggan sila nga mosamot pangadto sa bugos nga panaglalis o aktwal nga kaso sa pamuo. Si City Administrator Attorney Estefano Libutan Jr. miabi-abi sa mga representante o gubantang concerned agencies, nipaambit siya nga ang San Carlos City padayong nag-uswag tungod kay ang mga opisyalis o mga lider sa syudad kanunay nga nangitag paagi kung unsaon pagpalambo ang ilang serbisyo ug pagsuporta sa mga programa alang sa kaayuhan sa lokal nga mga residente. Sa laing bahin, si DOLE Region 6 Director Attorney Sixto Rodriguez Jr. ningon nga ang mga aktibidad gitumong sa paghatag og kapasidad sa mga tagdumala sa peso, paghatag serbisyo sa katawhan, sama sa pagtanyag og trabaho sa mga walay trabaho, ug paghatag og pagtagad sa tingog sa mga empleyado nga usahay mag-atubang og mga isyu sa trabaho. Siya usab mingon nga ang pagkahibalo sa mga katungod sa empleyado makatabang sa peso manager sa pagtabang sa mga trabahador, paghatag kanila sa saktong tambag ug paghatag og mas maayong solusyon sa ilang mga problema. Is to capacitate yung mga peso managers natin and also those who are assisting the peso managers in the area, no? So that they will not only promote employment, they will not only facilitate employment, but sometimes problem of the people varies from place to place. Meron din yung iba pumupunta sa opisina, hindi lang yung tungkol sa employment kanilang hinahanap. Sometimes they deal with labor problems like unpaid wages at pupunta sa iyo. What will you do kung ano yung mayroong problema na ganun, unpaid wages? Will you just refer them to the DOLE or will you entertain them? At dahil ito'y nakita nating kakulangan sa knowledge ng mga peso managers, some of them are new at hindi pa nila alam yung kanilang ginagawa regarding settling disputes. So, kaya paano nila handle yung mga labor disputes? Gipasalamatan usab niya ang lokal nga kagamhanan, mga opisyalis sa dakbayan ug peso sa ilang pagpaningkamot sa pagpahigayon sa mga aktibidad ug gipaambit niya nga ang San Carlos mao usa sa mga unang ningpahigayon sa mga aktibidad sa probinsya sa Negros Occidental. Si Senior Labor and Employment Officer Nona Grace Gamboa, Chief Labor Employment Officer Mary Agnes Capigon, Chief Labor Employment Officer ug Information Officer 3 John Mandario ug National Conciliation Mediation Board Director 2 ug Officer in Charge Rini Sabornido may paambit sa ilang kahibalo ug mga tambag kabahin sa SENA, General Labor Standards, Occupational Safety and Health Standards, Regularization, Behavioral, Skills Requirements o Conciliation Mediation Techniques. Ang mga representante sa DOLE o peso mano gikan sa mga syudad sa Bacolod, Escalante, La Carlota, Talisay, Bago, Victorias, Sipalay, Cadiz, Kabangkalan o Gimamaylan ug mga munisipalidad sa Hinubaan, San Enrique, Pinalbagan, Tuboso, Calatrava, Moises Padilla, Isabela, Ibi Magalona, Hinigaran, La Castellana, Pulupandan, Pontevedra, Valladolid ug Kawayan. Ang San Carlos City Library miduyog sa nasud sa pagsaulog sa 32nd Library and Information Services Month kon LISM diin lain-laing aktibidad ang gipahigayon. Ang kalihukan nagdala sa tema nga mga aklatan bilang kanlungan ng karunungan, tagapangalaga ng kultura at pamanang lokal. Diin usa ka motorcade ang gipahigayon ni atong Nobyembre 21. Sa hapon, usa ka hamubong programa ang gipahigayon diin si City Mayor Nato Gustilo, Vice Mayor Christopher Paul Carmona, og SP Member Victoriana Cabili, nangulo sa ceremonial ribbon cutting alang sa 88 National Book Week nga nag-angkla sa tema Basa Bayan Bukas. Nagdalaylay mga libro sama sa mga sinulat ni Dr. Rizal o mga libro nga sinulat sa San Carlosenyo nga si Professor Emmanuel Luis Romanillos. Lakip na ang mga special collection sama sa Philippine Stamp Album 1946 to the date, dioramas, Messages of the President Volume 8 ug uban pa ang gi-display. Giawhag ni Mayor Gustilo ug Vice Mayor Carmona
Ang mga kawani sa City Library nga tudluan ang kabataan nga anaa sa kadalanan sa pagbasa o paghatag og bilis sa mga libro ug dasigon sila nga dili undangon ang ilang mga pangandoy. To district children and children who are deprived of coming to the library because of lesser education input to them, probably by their parents. This is a big challenge on the part of the city librarian. Why don't you go out, spread the wings of the library? Probably you can have, you can use the public plaza as a temporary classroom to educate district children what is really a city public library. It is a big challenge on your part. While we in government, we can only do so as to give you all the support and requests by the city library. If you go around the city of San Carlos, daghan kayong mga bata na cannot afford to go to school. Yet, they don't go to the library also because maulo pa or walay paki. You go around, daghan kayong mga bata na panglimos. Suri-suri, kapangay pagkaon, you go to Macdo, nadi daghan mga bata na. Why not make a program sa anak na kundiin ato as well i-gather taga na to chance sa sulod sa library kung pasabasa to doon na to bata. Because kada sila, future nila na gamay na kayo. Because wala sila tagay na to chance mga kabasa. But if we give them a chance, then they will be not necessarily fully educated, but partially, na sila makatunan na ito ng kabasa sa sila. That's one thing importante kay nato. Si City Librarian Stella Fitiluna niingon nga ang katuyuan sa nasangpit nga kalihukan maong pagpalambo sa kahibalo sa komunidad sa San Carlos mahitungod sa kamahinungdanon sa pagbasa ug sa papel sa library, sa pagpalambo sa pagbasa sa mga estudyante ug sa kinatibuk ang publiko. Subay gihapon sa moong kalihukan ng mga empleyado sa nagkadaiyang local offices sa San Carlos City, miapel sa Zumba for a Cause dito sa Bonifacio Square Public Plaza niadtong Nobyembre 22. Ang mga partisipante gikinahanglang magdala og 3 ka libro sa pagrehistro diin si Mayolita Undang maoy napili nga Best in Costume, Nadeha Peñalosa Best Performer ug Elma Chua Best Dancer. Sa laing bahin, nipahigayon usab og usa ka storytelling session alang sa kabataan sa Barangay 4 ug 5 niadtong Nobyembre 23 nga gipanguluhan ni Maria Consuelo Janice Carmona, Skaway President. Yabi-yabi ni San Carlos City Mayor Renato Y. Gustilo ang mga representante sa Toledo City Public Library and Information Center pinanguluhan ni Cristel Alinsunorin, Librarian 2, inubanan sa Taga City Public Library niadtong Nobyembre 28 dito sa Buhatan sa Mayon. Tumong sa pagbisita mao ang pag-obserba sa best practices sa San Carlos City Library nga may kalabutan sa lain-laing mga sistema sama sa COHA, usa ka fully featured scalable integrated library system nga naglakip sa kinatibuk ang record sa mga libro o ang OPAC o Online Public Access Catalog alang sa mga manghulam og mobalik sa mga libro o attendance sa library clients. Dili pa hingpit nga napatuman ang maong sistema sanglit padayon pa ang giayo ang library sa SYUDAD. Matod ni Cristel Alinsunorin, Toledo City Librarian 2, nga gusto nila ang i-explore o bisitahon ang lain-laing libraries aron makumpara o maobserbahan ang mga maayong gawi ug ideya aron ila usab nga masagot og mogamit diha sa ilang kaugalingong library. Gipasalamatan usab ni Alinsunorin si Toledo City Mayor Marjorie P. Perales sa suporta nga gihatag ni San Carlos City Mayor Renato Y. Gustilo sa pag-aprobar sa ilang hangyo nga mobisita sa City Library ug sa pagtugot kanila sa paghimo og benchmarking. Every year-end, nami benchmarking kanang year-end evaluation niya. Ginahanan ako ang akong mga staff ma-expose siya sa mga different libraries. Like example mo niya mong first stop actually, which is the San Carlos City Library. Ang next na mo is Matuig Provincial Library sa Bacolod. Ito. So ma-difference na mo, ma-differentiate nila or kanang makita nila unsa mga best practices diri dito niya mga unsa exchanging ideas para makakuha mig idea sa ilahan na pwede na mo siya i-adapt sa mga services po sa mga library. Gipaabot usab niya ang iyang pasalamat kang Stella Fitiluna
City Librarian sa San Carlos sa pag-akomodar o paggiya kanila atol sa ilang pagbisita. Ang mga representante sa Local Youth Development Council kun LYDC sa CARLOTA City, Negros Occidental, ning pahigayon o benchmarking sa San Carlos City ni adtong Nobyembre 17 ning tuiga. Tumong sa maong grupo, nagipanguluhan ni SP Jose Therese Jumento, Sangguniang Kabataan, kun SK Federation President ug LYDC Chairman, mao ang makakaton sa pagpatuman sa polisiya sa regulation of plastic use sa syudad. Dugang ni Jumento nga gusto usab nila maobserbaran ug matunaan ang mga operasyon sulod sa well-established LYDC sa San Carlos City. Here to San Carlos to observe and to learn sa LYDC ninyo because we know nga established na gid ang LYDC sa San Carlos and we're very happy gid nga gin-welcome nyo kami and we're very willing to learn sa inyong mga best practices and kabay pa ma-replicate man namon dito sa La Carlota since we just reconstructed our LYDC. Nag-benchmark man kami di actually last July. I was with Councilor Fini Halandoni, members ang amon committee and SP Secretariat kag sa Environment Committee. Nagkadto kami di nag-observe sa inyong no plastic policy because we believe nga kamuya isa nag-establish man nga naga-implement, dugay naga-implement sang no plastic policy. Maininton nga gidawat ni Mayor Renato Y. Gustilo ang mga bisita sa iyang buhatan ug gipaambit niya ang best practices sa syudad sa ug unsay pamaagi kini makatabang sa development process. Ang LYDC San Carlos Head ug SK Federation President JB Spring Bacornay miabag usab sa grupo atol sa ilang benchmarking. Ipanguluhan sa San Carlos City Anti-Drug Abuse Council kun SCCADAC ang IKA-UPAT nga Community-Based Drug Rehabilitation Program kun CBDRP dito sa Barangay Guadalupe tiadtong Nobyembre 17 ning tuiga. Dili mo minos sa 88 ka persons who use drugs kon P-Woods ang gipaubos sa CBDRP nga GIPAHIGAYON sa Barangay Guadalupe Covered Court. Si Kagawad Joel Palabrica sa ngalan ni punong Barangay Romeo Discartin sa Guadalupe, nalipay kay daghang P-Woods ang voluntaryong mitambong sa moong programa. Nagpasalamat siya sa kagamhanan sa ilang pagtanaw sa kaayuhan sa ilang mga residente sa barangay, ilabi na ni adtong giila nga P-Woods. Giingnan ni Analisa S. Macaraya, SCCADAC Secretariat, ang P-Woods nga tapuson ang pulo kadlaw nga CBDRP aron malimpyo ang ilang mga ngalan sa listahan sa PDEA. Napatay mga next barangays nga target nato no first to undergo CBDRP after this ang amuang naa sa linya is Barangay Bulwangan. Kay usually manggod manguan may go signal from PDEA based ra pod sa ilang recommendation and then we will refer it to our local PNP if doable ba or not base pod sa ilahang assessment sa barangay. Si Social Welfare Officer Tula Vern T. Rigor, City Social Welfare and Development, mitabang usab sa pag-orient sa P-Woods, profiling ug monitoring sa progress sa matag subject beneficiary. Ang mga sakop sa Philippine Drug Enforcement Agency kon PDEA mao'y nag-unang tigpatuman sa maong programa uban sa mga sakop sa Philippine National Police kon PNP. Nitambong usab sila si Police Lieutenant Colonel Jesus B. Misahon Jr., Police Lieutenant Roby Orita, Dr. Arnil Lawrence Q. Portuguese ug Senior Pastor Merhos R. Hakulbe atul sa maong kalihukan. Gitugyan ni City Mayor Renato Y. Gustilo og City Planning and Development Coordinator nga si Engineer Magnolia Antonio ang Certificate of Land Ownership ngadto sa home lot beneficiary ni atong Nobyembre 21 dito sa City Mayor's Office. Ang benepisyaryo mao si Cristina Toledo nga taga-barangay San Juan sa isa sa Sipaway. Hingpit na nga nabayra ni Toledo ang iya 108 square meter nga lote ubos sa on-site relocation program sa dakbayan nga nahimutang sa maong lugar. Ang Bureau of Fire Protection kun BFP San Carlos mihimo og fire drill activity dito sa Central Philippine State University kun CPSU nga nahimutang dito sa Sitio Mabuni, Barangay Guadalupe niadtong Nobyembre 23. Ang mga estudyante sa CPSU misalmot sa mga aktibidad nga dunay temang maagang babala, maagap na aksyon sa lahat.
Mapasalamatan si CPSU Campus Administrator Ken Balogo, Master of Science in Information Technology sa BFP sa Bag-Orient, pag-edukar, ug pagsulti kanila kung unsang ilang buhaton kung adunay mahitabo nga kalamidad, ilabi na ang sunog o linog. So meaning, mas maayo if aware na ta on what to do in terms if there is fire or there is earthquake. So we are very thankful today nga naaato ang guest dinhi to orient us, to educate us, and to tell us what to do in terms of fire. Si Chief Inspector Rufino Taniedo Jr., Senior Fire Officer 2 Julius Hovia, Fire Officer 1 April Rose Dorimon, ug Fire Officer 1 Jeffrey Anobling dito usab sa nasangpit nga aktibidad. Niabot sa 48 ka dart players ang nagtigi sa Invitational Darts Tournament ni atong Nobyembre 19, 2022 dito sa Sing 8 Resto Bar. Ang maong kalihukan gidumala sa San Carlos United Darters Association kun SCCADAC isip lakip sa ika-30 nga pagsaulod sa PINTAFLORES Festival. Adunay duha ka kategorya ang maong torneo nga naglakip sa blind draw 3-man team ug open singles nga giapilan sa mga magduduwa gikan sa Bacolod, Silay, Sagay, Canlaon ug San Carlos City. Ang mga mananaog sa blind 3-man team mao sila si Robert Isguera, Guido Edemne ug Junel Bacotacion isip kampiyon nga gisundan nila ni Delphine Delubio, Kent Devalos ug Melvin Romano, first runner-up, Noli Magoncia, Jo Marie Maglasang ug Joben Haina, second runner-up, samtang sila si Jonathan Morados, Joel Gonzalez ug Reggie Tabares, third runner-up. Sa open singles category, ang kampiyon mao si Jerry Suerto, gisundan si Leo Emiliaga Sr., isip first runner-up, Carlos Go, second runner-up, Patricio Blasing, third runner-up, ug sila si Manny Ensha, Junel Bacotacion, Meloy Techera, and Noel Caniedo sa IKA-UPAT, ika-5, ika-6, ug ika-7 nga mga pwesto. Ang tanang mananaog nakadawat og tropeyo ug ganting salapi. Ang lokal nga kagamhanan sa San Carlos City pinaagi sa Cooperatives and Livelihood Development Office kung CLDO ning pahigayon og tulo ka adlaw nga seminar workshop sa mandatory training for cooperative officers niadtong Nobyembre 25 hangtod 27 dito sa Consuelo Alger Community Center Function Hall. Ang resource person sa nasangpit nga seminar workshop mao si Romel Tasik, CPA, ug miyembro sa CLDO Poll of Trainer, kinsa nituki kabahin sa the cooperatives perspective and the way we live, governance and management on cooperatives, fundamental of cooperative and origin, philosophy and concepts of cooperatives, cooperative education and training fund and community development fund, cooperative practices, ug uban pang mga hilisgutan nga may kalabutan sa kooperatiba. Dili mo minus 44 ka mga opisyalis sa kooperatiba gikan sa nagkalain-laing primary cooperative sa munisipalidad sa Calatrava, Escalante City o San Carlos City ang mitambong sa maong pagbansay-bansay. Si Abigail Ann Sarmiento, Board of Directors sa Calatrava Municipal Government Employees Members Cooperatives kon CAMGEM ug Tomas Catalbas III, Zabaleta Group Employees Credit Cooperative kon CGECC, Chairman of the Board, nagkanayon nga ang seminar workshop mao usa sa makinanglanon sa pagkuha sa ilang Certificate of Compliances kon COCs dinang pakyas nga pagtambong mamahimong masilutan. So, requirement yun siya. Isa ka requirement namo nga kinahanglan maka-training yun ni. And then aside from that one nga maka-training ni, at least po nami makatunan sa mga laws, cooperative laws, and then update sa maybe napoy mga bagong mga balaod nga gihatag ang cooperative, and then also to give us guidance. As per CDA, dili mi ang co-op dili makakuhag COC kung iya mga officers wala ka-attend o mandatory seminar. Worst, kaya naapag-sanction basig ma-dissolve o kan mga officers nga wala ka-attend o mandatory seminar dili na makaran.
Ilang gipaambit nga human sa duha ka tuig, nibalik sila aron makakaton pa kabahin sa mga balaod sa kooperatiba o guban pang mga updates nga makatabang sa paghatag og gahom sa mga kooperatiba, ilabi na sa mga opisyalis niini. Ang mga kawani sa CLDO pinanguluhan ni Raymond Hepitulan, Supervising Cooperative Specialist didto usab sa seminar workshop. Giawag ang tanan nga magpabakuna na aron makabot ang herd immunity samtang padayono ng pagtuman sa mga nailang COVID-19 health ug safety protocols sama sa kanunay nga paghugas sa kamot sulod 20 segundos gamit ang sabon ug tubig kaha alcohol o bisan unsang hand sanitizers nga dunay 70% alcohol-based solution. Batasanon kanunay ang paggamit og face mask, pag-obserbar kanunay sa social o physical distancing. I-follow kami sa among official social media account sa Facebook, ang SCCLGU Information Page, o sa Instagram at SCCLGUPH. Mamahimo usab ninyong i-check ang among YouTube channel, Famous News, o ang official website sa syudad, ang www.sancarloscity.gov.ph. Maukad to ang mga balita nga among nahipos. Ang ginagmay nga butang kung buhaton sa makadaghan mamahimong makapausab sa kalibutan. Hangtod sa sunod datong panag-uban, daghang salamat ug vamos San Carlos!